Daghang gihapon ang nagtuo nga karong adlaw mao na ang katapusan sa adlaw sa registration na maong gilinyahan ang buhatan sa Talisay City Camolec. Samtang mga taga BGMP o BFP sa lungsod sa Minglanilla mutabang sa kapulisan kung ugaling adunay kagubot nga mahitabo atol sa filing sa COC. Ang dugang detalye sa report ni Fimari Dumabok. Abot na sa gawa sa Talisay City Hall ang linya alang sa Step 3 sa pagparehistro. Sagad kanila mga batanon. Usa kanila gikuyugan pa siyang inahan ug nag-leave pa kini sa trabaho sa pagtuo nga karong adlaw na ang last day sa voters registration. Wala ko kay baw ma'am, akong nagbaw anak karon ra gyud kutob. Akong kuyugan akong anak nga ko nagtrabaho sa dayon may gipadiop nako ba. Kay last na kuno karon ya. Amo ko kay baw nga na-extend pa kuno. Nasayran nga gilugwayan ang rehistrasyon karong Oktubre 9 hangtod sa 31 human sa filing sa Certificate of Candidacy sa Oktubre 1 hangtod sa 8. Hinoon sa unang 2 steps sa rehistrasyon, ni minus na ang mga tao itandi sa nang adlaw ning simanaha. Samtang ang pagdumog ug pagdasok sa gilang mga supporters sa mga kandidato sa gawas sa Minglanilla Municipal Hall, dinahimutang ang COMELEC, dali nga girespondihan sa kapulisan. Nitabang usabang kabomberohan ug mga personnel sa BGMP sa lungsod. Gipasabot ni Police Major William Humok nga usa kini sa ilang gibansay nga posibleng senaryo nga ilang napalantawang mahitabuon niya sa pag-file sa COC sugod ugma. Lakip na ang ubang kagubot. Ilang tahas ang pagsiguro nga dili kini mahitabo. Ugang striktong mapatuman ng social distancing ug uban pang health protocol. May mga posibilidad nga na mo assist ang katong mga kanya-kanya mga supporters. So ato nang gipangandaman. With the assurance sa atong tri-bureau nga mo support pa sila namo. In kaso magkakuwang ta sa atong mga personnel. Oba ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Fimari Dumabok. Balitang Bisdak.